Alirungan to ning sambag ron. Bapo man na siya anaon, anaon siya ba, Sintiuhan ninyo, anaon ninyong panit ba niya man dito nakaon, pwede pa man makaon ng liso, ani. Kaon gani. Galami, ani, mga on na ta ninyo. Mga classmate, maayo ani, kontesta. Unsa mo na nga klase nga contest kirara, basig binuang na pud na. Sige, testingan to ng contest mo kirara, tanaw na to ron. Kirara, sugdan na nato ninyo, kay excited na kay ko ba. Kontest na to ani, kaon tag isa ka buksambag, ang maasluman, litla ng ilong. Mao ni mong pakuntis kirara, malugi jud ka ani sa mua, permente jud ka namo maliktan. Nganong malugi man perminti si Kirara dudong pawiks? Gani niya nganong perminti man siya maliktan? Wa mo kabalo. Aslom na ni siya daan og naw. Atay jud sa Kirara. Ako'y una ha. Naasluman na. Ang dagbay. Likta lang ilong, plaster lang ilong, plaster be. Ako'y una litik si Mobi. Ibuka di mong inong bayana, Ibalis na Kirara ba na, Naon Maria? Anaon. Sige, ako na po Kirara. Litik Claire. Grabe na bangag sa ilong ni Kirara ay masud bang sambag. Be. Tumayong ka. Ikaw na po sunod kaon Claire, kabalo sa pagkuani ron. Sige, ako na po da. Wala na. Aslong kayo. Tamis Claire. Grabe, asluma, Kirara, di makaya. Pa-challenge mo ka na ba? Sige, litik na. Pikta na po ng ilong ron, i-plaster ng ilong ni mo Claire, i-plaster. Ikaw una litik Kirara, balos mo. Ikatawan ka na niyang pag-ayaw ganina. Karay mong ilong Claire, kay muliktik na ko. Ikaw ana. Ini, le. Hinayon lang na ako, Claire, kay hinaya lang ako niya, basta masluman ko. Ako, di jud ko maasluman, kay sanay kay kumukaog aslum. Mukaon, makikog iba, 5 kabuok akong diritso no kaon. Kani pang sambag isa kabuok. Lungan tagkaon doon pawit. Sige. Sige. Hindi ko maasluman. Wala nakalitik ko kay alam na ko ni. Namot na ko. Tulong mo ka. Nagiso. Nagiso dagko. Hala, Kirara. Wa mo na sila nasluman Claire. Alangan, tamis man to akong gipili. Walay mo kasilip day. Labaw na tong ako lugi jud mo sa mua. Mga unta ninyo. Pagkahuman mangulitan ninyo, dalaon na to ning sobra. Ang napiktan si Kirara. Si Kirara raw si Claire ang napiktan. Asluman day mo. Lami man. Wala may aslum pait-pait lang ang liso.